Okay, maayong gabi mga kabakak ug maayong adlaw sa tanan natong mga viewers karon. Maayong gabi usab ninyong tanan kung asa mo dapit nga nagkalain-laing mga nasod, ilabi na gyud niadtong mga OFW. So palihog sa mga bag-o natong mga viewers dinhi sa atong YouTube channel. Lunsay nga binisaya ang ato ang ihatag nga mga lunsay nga mga pinulungan usa ka binisaya. Tungod kay usa ka Bisaya ako nga tawo diri sa Mindanao, maghatag ako og mga maayong pagtulunan sa tanan nga mga viewers, mga bagong viewers nga wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel. Palihog na diha pag-subscribe aron na mag-notify mo sa mga bag-o natong mga i-upload, no? I-like ug i-share ang atuang video aron daghan ang makadungog niini. Ang atong topic karon mga higala, ang atong hisgutan unsaon pagpalig-on sa relasyon sa kaminyoon karong panahona, no? Modernong panahon karon mga higala. Unsaon man kini nato pagpalig-on, pagpreserbar ang kaminyoon. So number 1, unsaon pagpreserve? Let me explain mga kabakak. Unsaon nato pag-preserve ang ato ang kaminyoon nga magpabilin kitang magmatinud-anon ngadto sa atong pinalanggang asawa o bana. So una sa tanan mga kabakak, ang atong pagabuhaton kini tungod dili kay nakita nako kung dili kasinatian ko kini sa kaugalingon nako mismong pamilya o sa akong asawa. No, una, daghan kayong nga tentasyon karong nga panahon na mga higala. Tungod kay ang panahon nato karon grabe ka moderno, grabe ka daghang mga pamaagi unsaon nimo pagbudhi ang imong asawa, no? Daghan kay mga pamaagi pinaagi sa social media. So mga higala, ang atong pagabuhaton aron magpabilin kini nga mapreserbar ang atong kaminyoon, mao ra gyud ang pag-ampo, no? Tungod kay ang pag-ampo usa ka dako kini nga gahom nga gitugyan sa Ginoo nganhi kanato, no? Ug unsa man ang imong relihiyon, wala ko nagbase og relihiyon mga higala nini nga ko ang vlog. Kung dili sentro mismo mao ang atong Ginoo nga labing gamhanan nga mao kini naghatag kanato og kaalam sa atong kaugalingon nga atong mapreserbar ang kaminyoon. Dili lang sa atong kaugalingon kundili mag-ampo og kita Ginoo mga higala. Ikaduha natong pangutana mga kabakak, mulig-on pa kaha ang relasyon nga daghan naman kaayong tentasyon. So ikaduhang pangutana atong i-explain mga higala. Mulig-on pa kaha tinuod, no? Nga grabe magyud kaayong tentasyon karon. Napay magsayaw-sayaw og TikTok nga halos na lang nagpante. Kinsa kay dili makahuna-huna din panguana. So yung no? Mulig-on pa ba kaha? So mga higala, kung ako ang inyuhang pasulti no? Dili kini tungod kay ako mismo ang inyuhang nakita karon nga makaingon mo nga ako manggod ang nag-vlog. Mo nang mingon mo nga dili gyud ko magbinuang sa akong kaugalingon. Okay, explain na to ni mga kalunsayng binisaya. Binisaya gini ato ang paghatag og explanation kay Bisaya man tang nako. No? Mulig-on pagyod ngano man. Kung pananglitan makakita ka sa TikTok, no, mga bana o asawa, kaya parehas naman ta guna-una, bana o lalaki o babae. Parehas ta guna-una. Ang kana pong mga babae, di po siguro tanan, no, bahala na sila. Pero kini mong babae sikreto, no. Makakita po no sila bugdo kayong mga atubangan sa lalaki, o puta kay bagon sa ilang una-una. Sila tago-tago po ni. Pero kaming mga lalaki, mga higala, mga kalunsay, no? Ingon ani ang hitabo, kung makakita gani tag hubag, naatay o labi na gid karon panahon na dili man nato ni kalikayan nga makita nato sa social media, nagkadaiya nga mga platform diha sa social media nga adunay makita namong mga kalakin-an nga mga nanglitik halos na lang yun ng kubo,
no? Aduna mi pag-appreciate dayon, no? Nami mga hinanaling reaksyon. So ingon niya na ang hitabo namong mga lalaki. So kamo kahang mga babae, mga higala, unsa man ug ako'y mangutana unsa kay inyong reaksyon, no? So mo nang mga pangutanaha dinha kung mulig-on pa ba kaha ang atong relasyon diha sa kaminyoon uban sa atong mga dili mga uban sa atong asawa, uban sa atong asawa ug mga anak. Napa ba kay kaligunan nga ang atong modernong panahon grabe ang tentasyon. So para nako magpabilin pa man gyud ang kalig-on sa relasyon kung adunay tinuod nga pagtinug-anay o pag-inistoryahanay, maayong komunikasyon sa matag usa, bana o asawa, uban sa mga anak, subot pasabot, magpabilin ang relasyon. Kung aduna na gani mga doubts, mga pagduda sa matag usa, adiha na magsugod nga wala na dili na gyud ma-preserve, dili na magpabilin ang kalig-on tungod kay anaa naman ang pagduda, anaa naman ang tago sa cellphone, no? Daghan kayo tag makita karon sa social media nga ipang ingon ana sa mga bana o asawa tungod kay adunay mga pagduda ang matag usa. So para magpabilin ang kalig-on, ma-preserve ang kaminyoon, ma-preserve ang gugma nga gihatag ni Kristo nganhi kanato diha sulod sa kaminyoon. So walay pwedeng itago ang matag usa, bana ug asawa, aron magpabilin ang tinuod nga gugma nga diin gipaambit ni Kristo diha sa kaminyoon. So ingon ni ana ang angay natong buhaton ang matag usa kanato diha sa pamilya, aron magpabilin ang gugma o kalinaw sa matag usa. Okay, next. Ikatulong pangutana, mga higala. Naa pa ba kahay magtiayon karon nga magamping nga dili makasala sa ilahang kaminyoon? So ingon na nindot kay nga pangutana mga kabakak. So para nako i-explain ako kung naa pa ba kaha. Ako pod mismo lalaki man ko. So, akong i-explain, akong ipagawas ang unsa man ang nas kong sulod kong kasing-kasing. Isip bana, mga higala. No? Para nako, muingon ko nga magpabilin pa ang akong paghatag og bili sa kaminyoon sa akong kaugalingon. Nganuman, una, gitamdan ako ang kahadlok sa kaminyoon. Gitamdan ako ang kahadlok sa Ginoo nga makasala diha sa kaminyoon nga diin gigasa sa Ginoo alang kanako. Sumo na nga kung naa nimo na nga personalidad, naa nimo na sa imong kinabuhi nga panglantaw, buot pasabot magpabilin ang imong pagtamod o magpabilin ang imuhang paghupot sa lig-on nga pagtuo tungod kay ang kaminyoon gasa sa Dios nganha kanimo. So, explain na to, kabahin sa gasa sa Dios. Okay. Ang gasa sa Ginoo usa ka dakong butang. Nganuman, daghan ang nangandoy nga maminyo, no? Apan wala sila hatagi sa maong kahigayunan tungod kay dili nila gasa, no? Sama sa mga nangandoy ug mga anak. So ingon na ba? Wala sila hatagi. Apan ang wala mga nangandoy ni anang mga butanga gihatagan. So mubalik ta kung aduna pa bay mga magtiayon nga hatag og bili sa ilahang kaminyoon. No? Para nako ako sa akong pamilya, sa akong asawa, ngadto sa akong asawa, naghatag ko og bili ug nagampo ko panahon sa kagabion. Madungog sa akong asawa ang pag-uper nga magpabilin, pag-uper diha sa pag-ampo nga magpabilin ang lig-on nga relasyon nga dili madala sa mga tentasyon, no? Matag usa aron mamatngunan o marinyo, no? Mabag-o sa hunahuna nga tinuod ba nga ang gugma kinahanglan dili mansahan ang kaminyoon. Tungod kay ang kaminyoon gasa sa Ginoo, tungod kay ang gasa sa Ginoo kinahanglan nga atong ampingan. Okay, ngano man pananglitan
ikaw hatagan ka og sa kabutang sa imuhang pinakasuod nga amiga, ha? Ibutang ta sa kabutang t-shirt, dayon adto sa panahon na nagapalit kag t-shirt. So imo na siya ikumpara mga higala. Kanang duha ka mga butang nga managsama. Tungod kay gasa kini sa akong amiga, mas maampingan pa siya kaysa imong mismong pinalit, no? So ingon ni ana, ang gasa sa Ginoo para nako mas dako kayo ang akong pag-amping sa maong gasa sa Dios nganhi kanako. Pasalamatanan sa Ginoo kay gigasahan ako sa kaminyoon.